Si Mirjoy Tabal mumalik sa Tuscany Training Camp sa Italy aron mag-training alang sa iyang kampanya sa 2018 Asian Games. Sa maong training camp, sa Italy usab siya nag-training alang sa kadaugan niya sa 29th SEA Games ni adtong Agosto sa Kuala Lumpur, Malaysia. Si Tabal nagplanong mularga paingon sa Italy karong October 10 apan nagagad pa siya sa iyang visa o decision sa iyang major sponsor nga mao ang Motor Ace Philippines. Ang pagbansay-bansay ni Tabal ning tuiga nag-schedule hangtod karong Disyembre apan iyang gipaniguro nga mobalik siya sa nasud aron mosalmot sa 41st Milo Marathon National Finals. Ang 2018 Games ipahigayon karong August 18 hangtod September 2 sa Indonesia.